Pareng Joe, Oy, asa si Pareng Miroy? Sa day? Bago lang mo ito nagkaon. Ah, Duda na po ko atong taon na ba? Ang hain na boy. Asa mo itong taon na aman? Asa rin ito na? Uy! Natulog ko gini. Naara ba dito? Raming taon na bago na nagkaon natulog. Uy, Oh. Katawa lagi mo ayun eh. Luto na? Yung natulog. Luto na? Ah, bago rin kaon, luto na po. Ikaw maglungag kay kaduha. Sa wala kayo bago luto na kaon. Unya na po. Iyong katulog-tulog diya kay maglungag. Unya na. Ha? Diri sa ko. Utulog sa ko ay ko niyog sa mukha tulog ko. Ay, tulog-tulog na. Lugwes ako, pre. Ha? Lugwes ako. Oh, sige, manugway sa. Hey. Uy! Oh, no. Grabe na taon na dito pa naging puno lubi na ganyan naglutulog karon. Nana mo des puno sa Lugwes ta kog baka. saging natulog oh. Sala asam di. Saba kay bumanat katulogon ko. Sa man ni ay. Sige. Saan? Lupi mo saging. Sigasa mo puno. Sa ni taon. Katulogon kayo ko. Paulis balay tulog. Lugwes ako. Lugwes ako. Oh sige, pangita ko guyanan dito. Oh, diyan ay mo itali na. Oh, dagay murag dagang sagbot ro. As puno lubi. Ah. Oh. Murag na may tao lagi diya. Kinsa naman po nagas? Asa man? Kinsa man na? Asa? Nago tao dang ulo man. Oh, no. Tagal sa. Lugwes na ko na. Asa ba ko matulog ani walay disturbo ni mga Parang Miroy, unsa naman ka, Parang Miroy? Uy. Unsa naman ka diha? Oh, usa man pula. Tulog ko. Saan lang si asa dapit? Kaon lang kog sili kay para mawala ni kog katulogon. Si kasar tulog to na ani. Ah, grabe mo ka og sili. Grabe mo ka og sili. Karbot. Mura mag langgam kusog mo ka og sili. Ah. Hi, halanga. Wala ko tulog ko pre. Ah, Wala ko tulogon. kahalanga. May pang-jogging ka dito padulos babaw pre oh. Hmm? May pa jogging ka padulos babaw para mawala mo katulugon. Ah, sige, patos babaw yun ah. Dito sa babaw padulong. Sige, bulyaw. Sige. Anong sa ka mo di makahawa? Dito mas babaw. Anong sa mo na? Sige, dito.